Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Gitigom ni Jesus ang iyang napulugduha ka tinunan o gihatagan sila gahom sa paghingilin sa mga dotong espiritu ug sa pag-ayo sa tanang sakit ug balatian. Ang mga ngalan sa napulugduha ka apostoles mao kini: ang una si Simon nga giganag Pedro, ug ang iyang igsuon nga si Andres, si Santiago ug ang iyang igsuon nga si Juan, nga anak ni Zebedeo, si Felipe ug si Bartolome, si Tomas ug si Mateo, ang kobrador sa buhis, si Santiago ang anak ni Alfeo ug si Tadeo, si Simon ang patriota ug si Judas Iscariote ang nagbudhi kang Hesus. Kining napulugduha gipadala ni Hesus uban niining mga pahimangno. Ayaw ka mo pag-adto sa kayutahan sa mga dili Hudyo ni sa bisan unsang lungsod sa Samaria. Adto hinon ninyo ang nangawala nga mga karnero sa nasod sa Israel. Lakaw kamo ug isangyaw nga hapit na maghari ang Diyos. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.